Sa miaging mga adlaw, kay karon hapit naman matapos ang tuig sa simbahan. Usa na lang ka adlaw, ugma, mauna ang katapusang adlaw, matapos na ang tuig 2023 sa atong liturgical year sa simbahan. Sige naghisgot sa katapusan sa kalibutan. Nya kining mga gipanagna ni Hesus nga moabot ang gubat, kamatay, gutom, unay ug away sa pamilya, sa nasod, gingharian, batok gingharian. Kining tanan mga kahibulungang makita, mga patuo-tuo, daghanang muangkon nga ako si Kristo or tua dito si Kristo. Iyan na ning gipanagna mga hapit na mo 2,000 years panahon nga nagwali si Kristo. Nahitabo ba wa? Hinay man kay mong tingog. Nahitabo na ni ron wa? Kung sa may inyong gibati, nanang mga sakit, mga cancer, nanang mga kidney failures, mga COVID, mga unsa pa na dihang mga sakita, ni apasad ning gubat, ginubatay, kining kagutom, ang ato mga pamaliton, mahal na kaayo. Ana, karon naggubot ng atong mga naas gobyerno kay mahal kay paliton, nya naasay pipila ka mga dagkog ranggo, sige sag biyahe, dagko kay gasto, bilyon-bilyon ang gasto. Nya kita dinhi galisod nagkaon. Ana. Naa ni siya. Siging away bahig politika, siging ginasto ay kwarta para anang ilang kinihaay. Wa gani mo gasto kwarta para ipaayog balay aning ni ang mga wa nay hapit balay kahigdaan or ipalit bakhag bugas para ipanghatag aning ato mga kaigsuonan nga 40 taong lisura hapit di kakaog katulos usa ka adlaw. Sige lang silang kinihaay diha, gastos kwarta sa atong panudlanan. Mga inana ba? Mga mura man ni sila wa mo feel. Nya mura ra bag tagpilay ilang gasto anang atong mga hiring-hiring diha anang ilang mga kiha-kiha. Ons pila ibaw mo milyon-milyon na. Di na basta-basta. Matod pa sa akong silingan, dili na matabas-tabas. Kung saan di matabas-tabas, dili day basta-basta. Nahitabo na ning tanan. Kay gitag-an ni Kristo karon sa atong ebanghelyo o gipakita sa diris ni Daniel sa iyang pananawon nga naa gito katong upat ka mananap nga makalilisang kaayo katong mga beasts, mga andakiro kay tanan nya nagunay-unay lang pud sila pinatyanay, unay-unay nakapakutaw sa dagat, murabag makapagubot yun sa kalibutan. Kining kagubot na kining mga kalisang ana linog. So, grabe kayong linog, mga bagyo, perting kusuga, mga baha, mga flash floods. Ang uwan sa una, mga ligo umtas uwan. Karon mo banlas ng uwan, mo patay na. Ang mga atop na lang ko'y makita, atong makita sa mga balay. Wa, kay na mahitabos una. Pero karon na. Kanang amo lang kayo diha sa Guadalupe, wa, may kasuway diha, ang baha mo sakas bay. Pero karon manakanas balay ang baha, ana abisa kining ato dinhi kani bahaonon magidinoon ning ato dinhi San Vicente liluan ato padong siyate samot na gyud karon di ba mag-ayo sad magbutang og drainage di man abutang usa ka tuig tuan na sad nilunop na sad kay puno na sang drainage unsa man ba discourage ta o dili relax ra ba mo niining tanan, relax ra mo, dili. Tulo ra man kabuk ni. Andam na mong mga matay. Nindot istorya. Ililingi ako no na imong tupad na okay ra ni mo mas stage 4 ka. Okay, na pa no.
Imong tupad ba? Ingna, okay ra nimo mas stage 4? Alab, inom ana mga supplements. Ako sa nasa ko'y maintenance pagka 60 years old. Oh, patyon no nasad. Si anak ginapader, sugod nag-ingon anak, dugay anak pader, tagsa na nakabaks ang imong imnunon kay purti ng daghan ang maintenance para lang hindi ka mamatay. Napatay lang yapon. Unsa man gyud solusyon ani aron ta ma-relax? Niingon si Kristo, kung mahitabo na ning mga butanga, ayaw mo karatol. Barog og hangad sa langit, kay hapit na ang inyong kaluwasan. Kaysa dili pa maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahitabo kining mga kasakit, mga sakit o kasakit o kining kamatay. Unsa may buhaton? Relax. Hangad sa Ginoo. Dawata ang kamatuoran nga mahitabo gini. Mahitabo gyud. Labi na gining pagkamatay. Mahitabo ginang pagkamatay. Niingon mas Kristo, buhi ang uban inigabot niya. Pero tungod sad kay inigabot niya, mungit-ngit man ang kalibutan, mabungkag man ang tibuok mga planeta, patay lang gyapon ang buhi inigabot niya. Kay patyon gyud usa ta, una pa maghari gyud sa tinud-anay ang Ginoo. Munang matud pas unang pagbasa, giablihan ang mga basahon o gihukman ang mga tao didto sa basahon sa kinabuhi. Gitagna man sa ng Kristo nga kinahanglang masuwat kita sa basahon sa kinabuhi, di ba? Katong iya mga apostoles porting lipaya, Lord, napapahawa na mo mga yawa, among napaayo ang mga masakiton, amo rang gipandungan sa among kamot, pinaagis imong ngalan na ayo dayong masakiton. Ingos Kristo, ay mo paglipay ana. Kay nagtuo mo di mo mga matay, karong mga pila ka tuig o pila ka adlaw, patay na mo. Ay, lipay mo nga ang yawa imong na papahawa, na exercise nimo, lipay ka, mubalik ra na. Kanang na-healed, iyang cancer, karon cancer free na, mubalik ra na, stage 4 gyapon ka na. Kay mamatay lagi ta. Ayaw mo paglipay diha. Unsa man di among kalipayan, Lord? Sa inyong pag-alagad sa mga giyawaan, sa inyong pag-alagad sa mga waykaon o mga patyonon, sa inyong pag-alagad aning mga masakiton, ang inyong pangalan nasuwat na didto sa langit. Kana mo itong kalipayan. Pasabot, padayon tang mag-alagaray, padayon tang maghigugmaay, padayon ta nga magsigi og pasayloay sa usag-usa. Nga naman, aron masuwat ang atongan dito sa basahon sa langit, dili kay aron mabuhi ta dinhi, di na tinuod oy mga matay ra gid ta. Di ba? Sige mo dihag kahadlok, bisag asa na lang mong muduol para lang yun maayo sa sakit, istoryahe. Unsa magi tinuod nga healing? Unsa may tinuod nga healing kanang mawai mong sakit? Ha? Wasan mo iklaro. Kanang ma-relax ka, bisag na akay sakit, kana healed na kadiha. Kana bang makadaig yapon kas Ginoo, bisag hapit na ka mamatay tungod sa mga sakit o kasakit. Sama ba nila ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa mga martyrs nga bisag gaungaw na sila sa kamatayon kay naana ang tigputol silang liog, naana ang tiglaslas sa ilang panit, tiglansang nila sa cross, relax ra sila, nag-awit og mga pagdaig sa Ginoo. Kana mo itinuod nga healing, nilingi imong tupad. Na-relax ra kag kulataho sa imong bana or sa imong asawa. Ana, relax ra ka. Mao na makigbuwag bandayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, kung sa atong tubag nato Salmo, hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Sige ra kitag himaya sa Dios, daig sa Ginoo. Mao nay gibuhat sa atong mga santos. Panahon sa kalisod,
nagdaig sa Ginoo. Panahon sad sa kaabunda, nagdaig og naghimaya sa Ginoo. Nga bitay ni text, daghan mang mo text na kog mga nindot kaayo. Usaan nindot sa paminahon. Na iniingon ako, Padre, sa sige na akong paminaw sa imong wali nga magsigig hisgot o kamatayon, din adyod ko mahadlok mamatay. Sa una, Padre, ighisgot ni mo ana, makaingon kong sa ning paria magpunay, magpanungo. Pero nadugay ko nung sakto bitaw di ay, no? Mo sa na inyong gibate? Or magsigig, yan, nasaan? Patay na sa niron. O niya, ang iya pag yung gisumpay, kanang imong sige gwali pa nga mamatay rata, niya kinahanglan gyud ang atongan, mabutang sa libro dito sa langit, muna ayaw gyud pagpakasala, ayaw patakod anang mga makasasala. Sus, Padre, sa una, mga sobra tingali 30 katuig yung kong antos aning akong pagkayawyawan, kining akong pagkagumbulan gyud sa akong mga anak, Pader. Sige kog yaw-yaw hangtod karon sa ako na sa mga apo, sige kog yaw-yaw. Pero musulti ko, Pader, mga tuig na kapin, sa sige na kong paminaw sa imong wali, wan adyod ko magyaw-yaw, Pader. Din adyod ko masuko. Naku, nindota sa daning iyang text. Naamo anang batasana? Wag yapon mo klaro. Nasa iningon ako, Padre, sa una, purti na kong musugal og manok. Tari, apil pa ko ng mga dirbe, daghan kay kog manok. Sa sige na kong paminaw, Padre, nga kana daing sugal iya ginasiyawa, akong gihunong, Padre, gipanghatag ko nun niya iya mga manok, karon wa na gid siya sugal, ambot unsa kayang giilis. Nasa uban mo ingon nga, sige na kong paminaw nimo, Padre, kanang mo ingon ka tiguma gid ang kwarta, ayaw na sigig sugal anang swertres, ayaw pagsigig panigarilyo. Nawa gid akong sugal, Padre, sa swertres o kanang panigarilyo. Ako na nang gitigom, nakapalit na kog mga uniform sa akong mga anak tungod ana, kapalit pa ko, Padre, og bag-o na mong TV tungod anang akong tigom sa akong gipanigarilyo og siging sugal sa una. Naku, nindot kay testimonial kay ba, no? Napagayuban, ingon gitigom na ko, Padre, kay gipalit na kong slot. Naku, kani mo healing? Mo ni tinuod nga healing. Pero nagi murag amazing kayo. Kay matod pa niya, ako, Padre, na ako'y maintenance aning hubak, high blood, napagi-arthritis. 20 years kong ga-maintenance ani. Yaw-yawan kay ko, pikon kay kustanan sa akong mga kuyog sa balay. Pero sa sige ko nung paminaw sa wali na ako aning mamatay ragyod ta, ang importante malangit ta, importante mahunong ng mga sala. Matod pa niya, mga duha ka tuig na din akay siya magyaw-yaw. Wala niya, kanang relax na gid siya. Ang pinakanindot, nawa ang iyang high blood, ang iyang hubak, o ang iyang arthritis, mga tuig na kapin, wa na siya maintenance. Oh, nawa ko no. Di man mo motoo. Pero ang pinakanindot nga iyang gitext, sa nahibaw ka, Pader, unsay ni puli karong bag-o. Naku, unsa man? Ingon siya, cancer. Na-diagnose ko og breast cancer ba to? Ana, ang iya ko nung suod nga doktor nga mo ay nag-check up niya, naglibog unsaon pagsulti ngadto niya nga cancer na siya. Pero paghuman ko nog sulti, iya ko nung giingnan, nganong maproblema man kadok, nga ganahan man kay ko ana, kaya makakita na ko sa Ginoo. Hilak ko no siya mga kaubas pamilya, hilak. Isa, nganong manghilak manggod-mogod nga ang nindot maadto mangitas langit nya kani agianan man ni padong sa langit, nanga-relax ko noy hastang iyang doktor, pwede na santo sila makanser. Kaya ko nalingay mong tupad na unsa ka karong taod-taod madiagnose kag stage 4. Ana, relax ba ka?
Nya ningon din ko niya, salamat gyud kaayo aning imong sharing. Nakita nako dinhi ang imong yung healing nga tinud-anay. Wa na kay kahadlok sa kamatayon. Mas excited ka nga mutan-aw sa imongan nga nasuwat didto sa libros kinabuhi sa langit. Kadtong mga beasts, kadtong mga andakiro kayo nga mga ngilngig ang mga mananap, matod pa diri sa unang pagbasa, nangahanaw lang to pag-abot na sa kordero sa Dios. Pag-abot na ni Hesus dito sa iyang trono, nangahanaw ra tong mga mananap. Kini karong mga kagubot sa kalibutan, kining atong mga kaigsuonan nga purti gyud kayawanon ang mga batasan, bisag dinhi simbahan ay daghang yawanon, maapil na ning nagwali karon mayawanon sa niusahay. Munang mahadlok sa ning uban ako mga kuyog dinhi kay siging wali-wali nya yawa lang yapog batasan. Kining tanan mga hanaw ra gid ni. Unsa may mobarog ang anak sa tao. Muna ko nang atong kasing-kasing naliwat na niini ang unag yung ihatag sa Ginoo nato mga igsoon, mawagtang ang atong kahadlok. Ug mauna para nako ang number 1 nga timaan sa tinuod nga healing or kaayuhan, mawa ang kahadlok niining mga kasakit, niining mga sakit og niining kamatayon. Mawa gani na healed ka, pero musamot gani imong kahadlok sa sakit, sa kasakit og sa kamatayon, wa ka ma-healed. Bisan pag inig-diagnose, wa kay sakit, wa na kay cancer cells. Kadaghan din mo anhin ako, pader, naglibog ko, di jud ko katog, magsigig ko ba akong dughan, magpalpitate ko, di ko katog, di inigpa-diagnose na ako pader sa doktor, bisag unsa na lang examination, normal ang tanan, pero ngano man pader nga kapoy magkaayo niya, di man ko katog. Na kung sa may mong gibati, anang di ka katog, niya kapoy siya, problema ko pader, yung siya kong buhaton para makatog ko, nako ayaw nagkatog. Dawata nga di ka katog. Isa pader, unsa na may tabo, mamatay ko nako, dawata nga mamatay ka. Kay bisag kining imong giatubang nga pari, patyo no nasad ni. Bisag ka ng Santo Papa, mamatay na. Bisan katong si anhing Father Fernando Suarez nga hasta patay buhion tungod sa iyang pagkahiling priest, namatay lang gyapon, gaduwa rag tennis, namatay. Bisan si Bishop Chupilo Kamomot nga ipanghatag ang tanan, higugmaon ang kawatan, higugmaon ang mga mangingilad, hastang mga tao iyang higugmaon, hastang iyang karsunis ihatag natos mga tao, purtig yung buotana, namatay lang nga nabangga ang sakyanan. Way siguro karon iglakaw nimo, mabanggaan kayo, simba ko pa, simba ko na kwato na maunang batasana ang nakapawa sa imong relax na kasing-kasing, siging kuba imong dughan, wag tanga na dawatang mamatay ka sa sige na mong hisgot, nagkatawa nga nilakaw, ambot kag buhi pa ba to? Nga naman, ingong Ginoo, moabot na ining mga panahon na ako naman yung gisultidaan, ayaw karatol, tindog ug hangad, kay ang imong kaluwasan haduol na. Nya inig kamatay na gid nato, luwas na ka. Nga naman, sa buhi pa ka, gasigi kag kuyog sa Ginoo nga nag-ingon, alagari ang labing ubos. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. So salamat sa namalit og slots. Kay nakaalagad tas labing ubos. Kaning atong sitiyo, ato ning ialagad sa labing ubos. Ang ato na rong focus, kay nahuman naman tog distribute ang mga bugas, ang ato na rong focus mao ang pag-ayo sa mga balay, nga mga gubaon kaayo, mga 140 ni kabalay. Nya kung mahurot ni kahalin, posible nga ato nagyong maayo ang 140 kabalay. Nga nasa tuylaing nagtampuog nga request, mga balay na sad nga dili sakop sa atong parokya. Kadungog mi pader nga kuan, ayuha sa di among balay kay pitin tubig, wa na lang ko nibasa na ko time sa diha sa na siya. Kay wa pa mahuman din unahon taning atong parokya. So pila na may halin nato sa sitiyo. Ang atong halin niabot nag 48,188 slots.
naapay 15,812 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Pakpaka na to ang namalitan ni Kotobra ni Rong December 25, 15,000 na lang ato ning paspasan aron sad mo increase po ning atong DSAP o ang atong SBF DAG nya ang atong 300 slot challenge nga tag 30,000 ang kada challenge, nakadawat na punta og 19 ka 300 slot challenge. Pagpakan sa nato kani ang ato sang DSAP niabot ng atong halin og 145 ka slots niya. Out of 145 slots, 125 pa ang na-remit niya, naapay 20 ka slots na gi-pledge. So ato sa ning iampo nga ma-remit ngan hinato niya, naapay balanse nga available slots sa DSAP 25 ka slots nga tag 500,000 pesos per slot niya. Kotobra sad ni December 25 niya. Ang atong SBF DAG irog-irog lagi nagmay 1,556 na atong halin niya, naapay 58,444 nga available tag 100 o tag 500 ni per slot. Nining tanan ato yung daygon ang Ginoo tungod aning mga tao nga nabang bisan sa kalisod, sige hatag karon sa kalisod nato nya moayo tag mga balay kamong ni apil ani nasuwat ang inyong nga dito sa langit. Ngay mo text nako, Father, di man ting na tinuod nga kun mo palit mo aning slot malangit mo. Karon ako ginang pruibahan ninyo, basta ni palit mo slot tungod kay gusto mo mutabang sa mga kabos pinaagi din hinato, nasuwat na ng inyong nga dito sa langit. Nya kamo sang naay kapalit nya, sige mong paniguro kay di gid mo mopalit inyo ra yung tigomon na miligro na mo. Inig abot sa panahon matod pa ni Hesus, inig daguok na sa kalibutan mga gunob na basig wa mo masuwat dito. No. Pero kaning atong gibuhat mga bungkag ra ni, mabungkag ra gini kana mga balay atong gipangayo, mga bungkag ra na kay moabot gina mga bagyo, mga linog, mga gubat, mga bot gina. Pero kanindot nabungkag ang balay nga imong gitabangan, nabungkag ang kumbinto nga atong gihimo tungod naggubat ng atong mga kaigsuonan nga mga yawanon or nalinog tag maayo. Pero kitang nagtukod ni ini uban sa gugma nga Dios non, nasuwat ang atongan dito sa langit. Maunay gitawag og tinuod nga investment. Investment for eternity, dili for the world. Nindog na ta mga investors sa kalangitan.